Good news mga kapuso, kay halos 3 pesos ang kada litro ang ikunhod sa presyo sa mga produktong petrolyo sugod ugma nga mo'y labing dako karong tuiga. Apan mga motorista, managlahi ang reaksyon. Ano ang report ni Kent Abrigana? Human sa ikatulong sunod-sunod nga semana, subling magpatuman og rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya sa lana sa Martes, August 13. Kinina ang labing dako nga pag-ubos sa presyo sa lana karong tuiga. 2 pesos and 45 centavos ang iubos sa presyo sa matag litro sa gasolina. Sa diesel, 1 peso and 90 centavos ang ikunhod sa matag litro. Samtang 2 pesos and 40 centavos ang iubos sa presyo sa matag litro sa kerosene. Busa, ang jeepney driver nga si Nong Reynaldo, gikalipay ang ipatumang rollback. Dako kay ng tabang sa mga kay mahal kay krudo. Dungag-dungagan po na mong ginansya. Apan para kang Mercury. Di ko minsan lang rollback lagi kay usahay mo taas mo ilang price up. Kinumduman niya itong May 14 diyang nagpatuman og 2 pesos nga rollback sa presyo sa gasolina. Samtang nitong June 11 pa ang big time rollback sa presyo sa diesel nga 1 peso and 20 centavos. Ug sa kerosene, January 2 pa ulahing nakatagamtam og 1 peso and 40 centavos nga rollback. Sumala sa Department of Energy ang pag-ubos sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa nagpadayong bahad sa recession ug geopolitical tension ug hinay nga consumption niini sa China. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.